Magadla pag-usab makahandos. Welcome sa atong talamanon, mga balak ni Byron Librado. O karon, dili ta maglangay. Anya kining laing balak nga akong ihalad nganha kaninyo. Balak nga naguluhan, bulak sa akong tanaman. Bulak sa akong tanaman. Sa dihang nakita ko ang binuhat nga akong gipangga, daw ako sama sa giugbok nga kandila, mga tuhod nangurog sa kakuyaw og kakulba, wala ko hisabti ang pagbati og huna-huna. Kaanyag og katahom mo pinanggang sudungon, kana mga mata mong malulot og mapahiyumon, og ang aping mong mahamis og kandiison, mao'y naghatag og kadasig sa kinabuhi kung nga daw nawad anas sa paglaom. Pinangga nga nung karon kapamanako ikahibalag, hinatunta imong dawaton kining gugmang gihalad, kaysa akong pagmahal ikaw dili mahigawad, kay kining timus kong gugma kanimo way paglubad. Hinaut-unta nga imong patalinghugan ang akong mga pulong, ang gugmang gihalad ko imong pagadawaton, kay isaad ko kanimo nga ikaw akong mahalon, hangtod unya pinangga sa akong kamatayon. Sa taknaon niya nga ikaw dili ko na makita, sa mga mata mo agas ang bulawanon kong mga luha, kay sayod og saksi si Bathala, nga ikaw ang bugtong binuhat ning dughan nga andam kong pakamatyan hangtod sa akong lubnganan. Pinangga sa makasabulak sa akong tanaman, nga akong giamoma og gialimahan, nga milambo ka niining og milipang, dinhi ilalom niining akong dughan. Kung ang kalibutan tang duha sa gugma magdumili, daw nawad anatingali sa paglaom ang akong kinabuhi, tun kay kining gugma ko o pagbating putli, kanimo lamang akong gipakamutya o akong pinili. Mga makandos, mao kadto ang akong balak nga naguluhan, bulak sa akong tanaman. Hangtod sa sunod higayon sa tuwang panaguban sa itong talamanon, mga balag ni Byron Librado. Daghang salamat sa inyong pagtanaw ug may adlaw pag-usab ka na itong tanan. Bye-bye!